welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Mga viewers, followers, welcome back. Mga viewers, bata pa na yun, litaw pa na yun. Poge mangkol. Kamugas gini ka angkol ba? Angkol no? Sa bugas, pero kung bugas. Pampalit na kasawa. Ba? Nakahanap po ito ng jowa. Tinggil po ito. Naghabi ka yung intense din niya. Huwag ka Paris. Sa una. Pakasugay po signal niya. Pagkansing natin. Pero nga lagi po. Makauna po kunik. Kaya na yung kunik ko ba? Adik ka kunik. Kunik mo. Kato nga sa mga high-tech ka cellphone. Away signal. Uya kayo niya. Kapag ka dito storage. Iwaan na dyan, duper, kinasud. Vlog, pag yun. Kamu awa ang sugod. Namahuman. Wak dyan siya apil na to. Way apil. Nagduwa din mong ML eh. Kape Brad. Atas. Laki. Ini dapat naik pagkulat gini. Ha? Ay ba yan?
Tingog na. Suko na ba? Igot na na. Ikot ako, ikot. Mga viewers, tapos na. Thank you for watch. Salamat. Bye-bye.